Maayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Para sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories, kundi makadungog kamog mga istorya nga pinada sa to ang mga subscribers nga ilang gustong ipaambit ang ilahang mga kaagi nga makahatag nato og leksyon og inspirasyon. O kung bago pa lang mo nini ato ang YouTube channel, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong mga istorya nato. O sa mga nangita sa mga daan nato mga istorya nga wa na ninyo makaplagi nini atong channel, inyo ka na makaplagan sa katabi with Ate Gems. O i-subscribe o i-click pod ang notification button. O kung kamo na mismo ginahanang nga mopada sa inyong kaugalingong istorya, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Para makuha ninyo ang kinatibuk-ang address, tanawan ninyo ang video description below. Shout out sa tanan nato mga kaigsunan nga nagtanaw nato all over the world. Labi na sa itong mga kaigsunan nga mga OFWs nga makahatag nilang kalingawan ang pagpaminaw niini samtang nag-break pa sila sa ilang trabaho. O sa to asad nga mga kaigsunan nga ni-migrate na sa linlaing nasod pero magatanawan lang gyapon sa to ang YouTube channel. Even sa itong mga Tagalog nga mga tao nga makasabot og Binisaya, maraming salamat sa inyong lahat. Okay? So dito maglangay og ania na ang ikaduhang bahin sa sugilanon o istorya sa kinabuhi sa atong sender nga si JR. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, mayong adlaw kanimo ug sa tanan nimo mga viewers sa imong YouTube channel. Una sa tanan, magpasalamat ko sa pagbasa nimo sa akong istorya nga akong gipadala. Ako di ito si JR, ang imong letter sender nga dunay titulo nga Uwat ug Samad. Sunod akong pasalamatan mao ang imong mga followers nga nagkugigyud og advice sa comment section. Gusto lang ako ipaabot nga gibasa nako o gi-appreciate nako ang inyong mga bulawanon nga mga tambag nga mo'y hinungdan nga gitiwas nako suwat ang akong kaagi silbi sumpay or part 2 sa istorya sa akong kinabuhi, gugma og paglaom. Sugdan nako akong sumpay sa akong kaagi nitong nidaog ko sa eleksyon sa among barangay. Diyang nga giproklamar nako sa pagkakonsehal, daghan kayo ni padangat ug pahalipay o greetings sa akong kadaugan. Usa sa mga nanawag nako para mo congratulate gikan sa unknown nga number nga matud pa niya, congrats JR. Misanting dayon sa akong dunggan tungod kay pamilyar ang tingog sa kababay nga nitawag nako para mo congratulate. Dili ko makalimot sa tingog nga bisan sa paglabay sa mga katuigan, presko gihapon sa akong pandungog. Unsaon nga maong tingog gikan sa tao nga maoy akong gikamingawan. Gikan sa tao nga gihimo na kong kusog ug inspirasyon sa tanang hagit sa kinabuhi. Among tingog mausab ang naghatag og samad sa kong kasing-kasing kung diin gikatunan na akong ayuhon pero kung kanus-an na alim na ang samad ug ang uwat nagpabilin, kalit naman pod siya nga nagparamdam, Papa Joe. Kung nakainumdum pa mo sa mga babae nga si May, yes, siya ang one and only girl nga ako ang gitugutan nga musamad sa akong kasing-kasing niyadtong mga higayuna. Thank you. Kumusta naman ka? Mubo ko pa nga tubag. Okay naman. Ikaw, kumusta? Tubag pa niya. Nitubag na po ko og tarong niya. Unya, daghang ko gipangutanan niya. Daghang miga na istoryaan hantod nga niabot sa party sa iyahang uyab. Kumusta na may mong uyab? Pangutanan pa nako niya. Wala na mi nagbuwag na mi JR. Tubag pa ni May. Kabisado na nako kayo ang batasan ni May. Bisan nagwa siya musulti pero kay bawo ko nga naa siya pagmahay. Maybe nagmahay nga nung gipulihan ko niya sa lalaki nga wa ra gyapon sila magkadayon. Ang kunon ko nga naay porsyento sa akong kasing-kasing nga nalipay. Pero akong gipugngan. Kay lisod na og di na ko gwardyahan ang akong kasing-kasing nga gikan pa na samad unya kung kanus-an na alim ni balik na pud
ang hinungdan sa sakit nga angkunon ko nga naglisod ko og recover, Papa Joe. Gipaminaw lang nako ang iyang gipang share, labi na ang iyang mga sakripisyo sa iyang pag-eskwela o college. Working student man di ay si May sa Madre dito sa Baybay, Leyte, Papa Joe. Samtang naminaw ko niya nga naistorya, unsa siya kakapoy, wa na ko mapugni nga nakatuo ang ako mga luha kay naluoy ko niya. So kaniya to, nagsige nagchat-chat si May nako pero sa gikaingon ko na, di na ko musakay dayon kay nakatilaw na biya ko o kapakyasan gikan niya. Wa na kay kumutubay. Gipunan pa nga busy na ko pirmi sa akong pag-alagad o pagserbisyo sa akong mga constituents. Sa kaadlaw, samtang nag-scroll ko sa akong Facebook, nakakita ko og post sa akong usa ka igagaw. Nag-post siya og photo kauban ng usa ka babae nga gwapa. Akong gi-PM ang ako igagaw about sa kauban niyang babae. Go, gwapa lagi na ang imong kauban nimo sa imong post. Kinsa man na siya? Pangutana pa nako niya. Aga to go, si Roylin to, kauban mi sa work. Nagpatabang ko sa igagaw nga may lailan ako among babae nga si Roylin. Doon na lang yun siguro yung mga higayon nga, mukalit lang nga bation ka og love at first sight. So sa katao, og mo na ang ako na-feel kang Roylin, bisan og wa pa mi nagkita sa personal. Gihatagan naman po ko sa igagaw sa Facebook og cellphone number ni Roylin. Wa ako maglangan og ako siyang gichatan. Ni-reply naman po siya nako, hangtod nga nagsige na may og chat-chat, until one day nagkasabot mi nga magkita in person. First time na magkita ni Roylin kay siya gyud mismo ang nikuyog sa kong igagaw sa mong lugar, mao nga nagka-meet ming duha, Papa Joe. Nabaguan ko nga makikalubilo og babae kay nag-stammer man ko. Murag wa na siguro ko maanad kay sa dugay panahon, single man ko, Papa Joe. After sa kong heartbreak, ngadto kang May. Igo rin ko nakaingon niya nga, hi. Cute man kaayo siya sa personal. Kung usa sa akong na-feel niya ni atong una ko nakakita niya sa Facebook, mas nilabaw pa niya atong nagkakita mi face to face. Nakaingon ko sa akong kagalingon nga, I think I'm in love again. Diri sa mga probinsya, normal rin nga usa sa madali namo na ay okasyon kay magtagay-tagay dayon. Basta na'y moabot gikan sa syudad, siya po na mo bangka sa inom. Pero tungod kay importante na ko si Roylin or matawag nga VIP, mao nga ako ang nibangka sa among inom, Papa Joe. Pareho namin nakainom niya tong diyang wala na ako damha. Nga nibalhin na paglingkod si Roylin sa akong tapad, unya ni sandig sa akong abaga. Nagkinaway na lang mi sa akong mga igagaw nga kauban na pod na mag-inom. Makita nako silang panagway nga puro sila gipang kilig tungod sa ilahang nasaksihan namong duha ni Roylin. Kung ang ako mga igagaw gikilig, unsa na lang kaha ko. Wala gani ko makasabot sa akong gibati niya itong higayuna. Nagsagol na ang kuryente o voltahe nga nikatay sa akong kaunuran, Papa Joe. Akong ginahinay o gawahing ang ulo ni Roylin padung sa akong dughan para mas komportable siya nga makapahuway samtang akong pikas bukton nagkupot sa iyahang hawak. Ang away gagaw nga kauban sa work ni Roylin nahubog na. Hasta si Roylin nahubog na sab. Mao nga ako silang gihatod sa balay sa akong igagaw kung diin adto pud magstay si Roylin. Gipahimutang nako si Roylin sa kwarto unya nipauli na pud ko sa amo. Kay gusto ko nga makapahuway siya, Papa Joe. Nilabay ang pila ka adlaw, nakabalik na po si Roylin sa syudad samtang ako naagihapon sa among probinsya. Pero padayon ang among communication ni Roylin. Hangtod nga niabot ang time nga wa na nako padugaya pa. Nitiga rin ko sa tinudong gibati ngadto niya. Dako noong kalipay diyang gisugot ko ni Roylin. Kami na officially. Tungod kay matawag mi nga LDR, kay na ako sa province, siya na sa syudad, magbisitahan ko niya twice a week para makaspend kong time niya together. Paborito ni Roylin ang chicharon sa karkar. Mao nga ako yung siyang dalhan pirmi. And while na ako sa city, suliton gud namo ang time nga mag-uban mi kay tag sarabi mi magkita. Manlaag mi sa mga sikat nga mga laaganan sa Cebu City. Usa ka gabi niya to,
Gikan mi ng laag ni Roylin og nagabian mi guli mo nga nasiradan siya sa iyang gipuy-an. Kay stay in man siya sa iyang amo. Nagkasabot mi nga adto sa usa sa lodging house matug magpalabay sa kagabion. Og didto wa makalikay. Ang first timer nga karniro kay nalapaan gyud sa mapangis nga leon, Papa Joe. Pagkaibaw nako nga ako pa ang unang buyog nga nakatugdon sa buwak ni samot ang akong gugma niya. Pagkanindot sa amuang relasyon, 1 year na nga nagkauyab mi. Open na mi sa among pamilya. Both sides, kay dalho naman ko niya sa ilang province sa tuburan. Kung dunay okasyon, unya ako po siyang dalhon sa amo. Kasal na lang yun ang kuwang namo. Doon na ako'y plano sa among future. Mo nga, nipalit ko gamay luna para tukuran na mo gamay nga tindahan kay sabot namo, magtukod ko o gamay nga negosyo. Para nako, stable na gyud kayo among relasyon ni Roylin. Bisan og gamay, wa ako magunahuna nga magbinuang siya sa among relasyon. Dako ang ako pagsalig niya. Gawas pa, nara ko igagaw nga makabantay niya. Nisulti ko kini tungod kay usa ka adlaw niadto, usa nako ka amigo ang nisumbong about sa mga binuhatan ni Roylin ug sa akong igagaw. Magsige laag ning duha, si Roylin ug akong igagaw para magtagay. Kuya, musulti lang yun ko nimo ha. In kaso ko pa kakibaw ba, namo ko kinabantayan ni Roylin good ug sa laki nga mag-arian sa videokihan. Ha? Walang musulti si Dayan ana lagi. Si Dayan mao ko igagaw, Papa Joe. Nitubag pod ang nag-report na ko nga. Di yun na musumbong si Dayan nimo kay aparkada sa boylet ni Roylin. Uyab-uyab ang pod niya. Bali nagparis-paris dahil sila, Papa Joe. Nabalaka ang nag-report na ako kay magpa-anonymous lang kuno siya. Kay mahadlok siyang mahibawan nga siya nagsumbong na ako. Naglain na akong buot, pero kalmar ako nga nangutana sa akong uyab. B, sulti ako nagstinuod. Na ako na kay laki nga magsikit-sikit ni mo diha. Ha? Kasi nagsulti ni mo ana. Dili na tinuod uy. Basin gidaot lang ko. Todo deny si Roylin. Unyawa madugay, niyangkon siya nga, yes, nailalaki pero amigo raman na nila sa akong igagaw nga si Dayan. Matod pa niya. O sa akong igagaw ko nga si Dayan, Papa Joe. Moto nga, gitchat na ako si Dayan. Nakay gusto nga kuno na ako. Pangutana pa na ako sa akong igagaw. Wala man. Kaya ngano, unsa di problema, tubag pa ni Dayan. Isulti na ako sa akong igagaw, ang ako naibawaan, pero parehos lang duha ni Roylin nga todo deny. Kay wag ko no'y laki nga lain. Og naamang gani, mga amigo ra nila. Wa ko'y makuha nga simpatiya gikan sa akong igagaw, mao nga dito ko nibalik o pangayog info sa katong akong kaila nga maoy first nga nagsumbong nako. Ang akong gihimong spy, mutugan gyud nako sa iyang nakitaan. Padayon lang kuno gihapon og kuyog-kuyog ang upat nga nagparis-paris, Papa Joe. Sunod na mong chat ni Roylin, nakalitan ko sa iyang gisulti nako. JR, magbuwag na lang ta kay gikapoy naman ko sa atong relasyon. Ha? Usa magbuwag? Sa ingon ana lang kadali. Pabuta ko diha. Kay mo na og syudad karon dayon. Mag-istorya ta. Ayaw na. Kay di ra gyapon ti ka tubangon, JR. Ay na lang pagsayang-sayang oras. Tubag pa ni Roylin, Papa Joe. Nangayo pa ko explanation niya, pero murag sirado na ang iyang desisyon nga di siya makikita nako. Dili ko makadawat dayon og basta-basta na lang nga mubuwag nga diretso-diretso lang. Nagpakiluoy pa gani ko niya nga magkita mi in person para masettle na mo ang tanan. Pero di na gyud siya matubang nako. Wa ko muhunong og dial siyang number, tawag siyang messenger, chat and text para lang dunggon ko niya. Pero murag wa na gyud. Wa na'y pag-asa. Di na nako mapugos ang babae nga dili na. Ang tanang sakit nga ako na-experience sa akong ex nga si May na numbalik sa gibuhat ni Roylin nako. Ang samad nga nahimo ng uwat, giusban pag yun og hiwa, ug nahimo kining prisko nga hapdos kaayo ang akong pamati. Lord, maura ba gyud niya nga akong kapalaran, ang pirmi nga pasakitan? Unsa may sala nako nga gisilutan mo kog ingon ani sa akong kapalaran? Gitawagan ako sa video call ang mama ni Roylin. Nay, nakigbuwag man si Roylin nako. Sumbong ko pa nga to siyang pamilya. Lalaki kong buhat pero naghilako samtang kaistorya sa video call ang pamilya ni Roylin nga nakuratan sab.
kay wa sila kasayuran sa gibuhat sa ilahang anak. Ayaw na sa kaguol ng JR basin og gisapot ra to si Roylin. Sige lang, kay muli man to sunod semana kay iyamang birthday among istoryaon. Matud pa sa mama ni Roylin. Gingnan pa ko sa mama ni Roylin nga dili seryosoon ang pagbuwag ni Roylin nako kay basin nakalitan lang kuno or wa sa mood. Iya po kong gimbita nga padtuon sa ilaha para i-surprise si Roylin sa iyahang birthday. Mas maayo nga magkaistorya man duha para klaruhon kung unsa man gyud ang iyong problema. Matud pa sa inahan ni Roylin. Nagsabot kami sa pamilya ni Roylin. Nagset na ang ako ang pag-adto sa ilaha sa adlaw niyang natawhan. Sa iyo kong anigikan sa mua, dala ang ako regalo niya nga dugay na nakong giandam. Usa ka gold watch nga gi-order pa nako sa kong kaila sa Hong Kong. 6 hours ang biyahe gikan sa mua padung sa tuburan. Pag-abot nako sa tuburan, nihapit pa kong palit og buwak. Usa ka nindot kaayo nga bouquet sa flowers, og cake o gold watch. Mao nga akong gipang surprise sa ako ang uyab. Nitangas pa kong taas nga bukid kay tuwa man sa bukid dapit ang ilaha. Ug tuod man, nakaabot yun ko sa ilang balay. Gisugat pa ko sa mama ug papa ni Roylin nga murag nagtuto ang mga luha nga wa ko masayod og ngano. Tungod ba sa kalipay nga nakita sila nako uon sa kaha Papa Joe. Ali dong, tuwa sa taas si Roylin natug sakalang. Matud pa sa iyang papa. Wa pa gyud ideya si Roylin nga naabot ko kay gisekretor gyud sa iyang pamilya. Kipasaka ko nila sa taas, kundiin akong naabtan ang akong uyab nga nahinanok pagkatug. Gitutukan ako siya og taman samtang natug. Unya, hinay-hinay nga giuyog ang abaga para makamata. Hi be, happy birthday. Matug ko pa, diyang inanay nga nibuka ang iyang mga mata. Nasiga iyang mga mata pagkakita nako nga murag nahadlok og nalimungawan. Naalagi ka, matud pa ni Roylin. Gitunol nako kung dalang nga flowers niya og iya man po gidawat Papa Joe. Unya gikuha na akong kamay nga box nga gisudlan nako sa gold watch dayon akong gisuot sa iyang bukton. Samtang nagtawad ko sa iyaha sa relo, gipugnan nako nga akong mga luha nga mga tagak. Kanindot ani JR, uy, wala lang ta ka mo palit ani. Matud pa niya nako. Dugay na gyud ako ning gipalit pero gitaguan lang nako kay para gyud sa imong birthday. Tubag ko pa. Salamat ha. Sulti pa ni Roylin dayon gakus diri nako unya nakita nako nga namuwa ang iyang mga mata. Nakahilak siya samtang nagakus nako. Ug dito wasa nako mapugni ang ako mga luha nga tagak. Nakahilak ko sa kalipay kay murag tinuod gyud ang giingon sa iyahang mama ug papa. Ug sa mga igsuon nga nakalitan lang si Roylin sa iyang pagbuwag nako. After all, paghihapon ko niya and kami paghihapon Papa Joe. Paglingin ako sa kilid diha po'y nagtanaw ng mga igsuon ni Roylin nga nagpamahid po silang mga luha. Kompleto ang pamilya ni Roylin, iyang mama, papa, mga igsuon o iyaan diha po na apil o niapil o istorya. Gitambagan si Roylin mahitungod sa among relasyon duha. Karon nga nagatubang nagyud mo dong JR, Roylin, so okay na ha. Ayaw mo nang buwag-buwag kay sayang ka inyong relasyon. Naanad namin ni JR. Siya na yung nagustuhan nga may himong umagad. Gitutukan ako ang naong ni Roylin nga lahi ang nilakra Papa Joe. Dili kalipay kundi kaguol. Unya naghilak siya nga nisulti at tubangan siyang pamilya nga pasaylo ako niyong tanan pero di nagyug ko makigbalik kang JR. Ayaw pagingana Lin, uy. Ayaw sayangin ng lalaki nga nahigugma nimo. Nibiyahe ko niglayo para lang yun nimo pero imo lang binuangan. Matud pa sa iyang pamilya. Pero bisag unsaon di gyud si Roylin nako kay fix na kuno ang iyang desisyon. Dili na siya nako. Nagpaubos ko. Nagpakiluoy ko niya. Niluhod pa ko sa iyang atubangan ug sa iyang pamilya. JR, ayaw na og ubsay mong kaugalingon. Makakita pa ka og lain nga labaw pa nako. Matud pa ni Roylin. Sa ingon ana lang ka sayon? Ingnon ka nga makita lang kag lain nga labaw pa niya? Wa man ko nangita. Kay naa na niya. Siya ang akong gimahal Papa Joe. Nga mao'y akong gusto nga magkauban. Taas na mig plano pero nauli lang sa wala ang tanan.
Mura kong nalutaw sa hangin niya tumagayuna nga mura kong bula nga nawad-an sa hangin. Feeling nako, mura nako o gapas nga gihapak sa hangin. Unya nagutaw-utaw nga wa nagyud direksyon. Samtang nagbiyahe ko pabalik Papa Joe, wa ko sa kunang huna. Nagsiyog hilak samtang nagdagan ang motor nga akong gisakyan. Pagabot sa Trans Central sa may tops, nihunong ko para makaginawa og tarong. Padong na mungit-ngit niya tong higayuna. Gikuha na akong cellphone, kinakadungog ko og notification. I was hoping nga maybe si Roylin nga nausab ang iyang una. Pero lahi ang tao nga nag-message og request nako Papa Joe. Nagpaila siya nako nga si Loriza. Sir, ikaw ang uyab ni Lynn, di ba? Pangutana pa sa babae, unya, bisag buwag namin ni Roylin, ito bagyapon ko niya nga. Oo, nga no manunta. Dali siyang nakareply. Ako din si Loriza, ang asawa sa karelasyon ni Lynn, ngayong mong uyab. Pwede ito magkita, sir? Asa og kanus aman sab? Reply pa nako niya. Karon lang unta, sir, sa may Golden Peak sa Mabolo. Tubag pa sa mga babae nga nagpailang si Loriza, nga asawa sa bagong uyab ni Roylin Papa Joe. Gikan sa tops, didiretso na ko sa Golden Peak para makig-abot kang Loriza. Tuod man, nakita gid mi. Nagilak siya nga nakigatubang nako. Nabantayan na lang nako ang akong bana nga murag lahi na ang linihukan pirmi. Nya, pirmi na siya siyang busy. One night time nako. Mao di ay kinala di siya laing gikalingawan. Magsumbong pa sa mga babae diri nako. Nya, sa may mahimo nako sa iyang gisumbong nga pareho ra mi duha masakitan o nasakitan Papa Joe. Pareho ra ming duha biktima. Paghuman ang istorya, dito ko ni Pauli sa igsuon nga nagpuyo sa liluan. Unya, gisumbong na ko niya ang itabo sa relasyon namo ni Roylin. Nasuko ang akong kuya ug matod pa niya nga kaway ayo bayhana daan pagyug ko. Mailag yung linihukan nga di kasaligan. Pila na ko ka oras nga way pahuway kay sayo baya ko nigikan sa akong biyahe from south to north. Pero wag yung ko batiyag kakapoy. Niadto ko sa Talamban para makikita sa akong amiga nga mao'y nakahibaw sa milagro nga binuhatan sa akong uyab. Gisultihan ko niya nga ang uyab-uyab ni Roylin na ay asawa og anak. Kunya, gisultihan po ko niya asa nagtrabaho ang lalaki. Tungod sa akong kalagot, Papa Joe, naghubog ko. Kunya, pagkahuman, nagdrive ko sa akong motor padong sa gitrabahoan sa lalaki nga gitawag og e-park sa may Talamban. Kay gusto na kong kumprotahon. Maayo kay panggabi ko no ang duty ni ini. Pero pag-abot na ako dito, wala ang lalaki kay ni-absent ko no kini. Matod pa sa usa sa mga crew dito. Mao nga, nipauli na lang ko sa balay. Sa akong kuya ug pagkaugma, sayo sa buntag, nilarga ko. Pauli sa mga probinsya sa Oslo. Wala ko itarong pahuway o katug, mao nga pag-abot na ko sa Oslo, purti na akong luyaha pero naka-open gihapon ko sa akong cellphone. O dito, ako nakita ang message ni Roylin nga nag-ingon nga, JR, sorry for everything. Kibaw ko nga, dili enough ang ako pagpangayog pasaylo nimo para mawa ang imong kasakit. Pasensya na nga natintal ko. Nagpadala ko sa tentasyon. Muna'y rason nga nakigbuwag ko nimo tungod kay dili na ko limpyo. Nakasa ko nimo. Para nako hugaw na kay ko. O di na ko bagay sa imuha. Sa imong kalimpyo. Dili nimo deserve ang babae nga parehas nako. Sorry kay sa tanan ha. O salamat sa almost 2 years na tong panag-uban. Sobra ka peaceful ang ako kinabuhi, kauban ka. Walay stress, wapo ko nimo hatagig problema. Salamat sa pag-love and care nimo nako. You deserve someone better. Papa Joe, igon lang ko nga nalipatu sa akong mga luha samtang nagbasa ko sa iyang chat. Unsa pa may mabuhat ko? Gisalig na lang nako sa kitasaan ang tanan nakong kasakit nga nahiaguman sa duha nako karelasyon kang May o Roylin. It's been 5 months na nilabay sukad ko nga nahiagom sa laing kasakit tungod kang Roylin ug ang kunon nako nga di pa ko totally nga healed. Sa pagkakaroon, wa pa ko'y plano nga musud na pod sa laing relasyon tungod kay napa ko'y trauma nga gidaladala. Mahadlok na ko masakitan pag-usab. Pasensya na nga si kaduhang part sa akong istorya di lang gyapon happy ending. Pero daghan lang gyapon salamat sa pagbasa o maghinaot ko nga dunay pagtulunan nga
nakatunan ang mga tao nga nagtanaw karon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, JR. Daghang salamat, JR, sa mahanindot nimo nga suwat. Well, actually, dili ang mga tao ang makakuha og pagtulunan sa imong istorya. Actually, ikaw, sa tanang mga experience nga niabot sa imong kinabuhi karon, nahimo na siyang istorya nga puno sa leksyon nga andam ka, nga imong usbon pohon kung makapagrelasyon ka og balik. Matod pa ni Roylin nga, you deserve someone better. Well, naa siguro yung mga red flags niya to mga time, katulang daan nga siya mo'y niuna og adto sa inyoha, o niya nakikinom, o niya nilitsog sandig sa imuha. Well, mura na to siya og red flags na ba? Nga, dali rin yun ay siya, unta. Well, di sa ko ka-judge niya, no? Kaya ikaram siya nag-ingon nga ikaw ang first niya nga lalaki sa kinabuhi. Ikaw ang unang buyog nga nakatugdo ng nakabungkag sa buwak. Pero, again, ayaw o katagam. Next time, kamo na kamo balanse. Kamo na kamo ila sa mga babae. Dili ka diha-diha dayon nga musalig. Dili ka diha-diha dayon nga murabag mo conclude nga mao na gyud ni. Just go with the flow. And always ask God kung mao na bigud ka ni siya nga babae para nimo. And again, always introduce your girlfriend pohon sa labaw nga makagahom. Because kung naa sa sentro ang Ginoo sa inyong relasyon, dako jud og chance nga mulahutay ang inyong panaghigugma sa sugusa hangtod sa hangtod nga naa pa mo ning kalibutana. Daghang salamat og tan-awa na sad ang mga suggestion, POVs, tambag sa itong mga kaigsunan sa comment section below. Kini mong ubos nga lagad sad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O
Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang